Ari ta nga. Ari tas tong abutanan. Oo. Hindi, ari lingkod ari. Eh, Igo. nakisul. Igo ang kaso na na. Bato. Nakisulti nimo. Ari lingkod ba? Oh my God. Ang tuwana. Oo, asa nimo? Mao bitaw. Eh ganita masuod. Ah, diri Kanang ngano naam kita diri nagdate sa kalibunan dai? Di ni kalibunan. Unsa din ni kalagunahan? Plaza ni diri god, plaza ni sa taga Bukid baya. Kanang Valentine's baya ron. Oo. Timing kay imo si Nina puwa, imong kuko puwa, daghang yuta. Oo nya. Ikaw man laki, unsay mga plano nato diha? Ah, simbaw na ka basta Valentine's. Karon gyud may Valentine's, no? Oh, karon may Valentine's. Ah, karon sad ang ako ang tigbagdok nimo kay Valentine's, no? Laaya sa nang wala kay ihatag diyang buwak baron. Kulit. Oh, Kana mga uso-uso. Pabutan lang ko diri kay magpalit sa ko. Kay nalimot ko palit di ay. Sakto man mo hatag na nagregalo, no? Mao lagi na lagi magkalimot-limot. Limot sa siguro nga 14 ron. Oo. 14 man diri ron basta nag-amnesia naman ko ani basta makaduol-duol ko nimo kay Wa gyud. no? Wa gyud kay ayo. Ligo. Aligo ka ni kudaan kay Valentine's ron. Ay, okay. Panang pabuta ko kadiyota kay magpalit sa ko og buwak o kanang chocolate. Makaon kay chocolate. Bukaon oy. Kalami ro yan. Sige. Sige. Aray ko maghuwatin ha. Oh, okay. Aray ko maghuwatin. Happy Valentine's Day. Oh, sige. Ah. Pagdali dito. Kay magsampakikoy para bata. Ah, sige. Balik niyo ha. Sige, bye-bye. Oh, pagdali dito. Sus, sa kay da ato ron. Mantag madali ang taon ko. 6 hours later. Oh no. Unsa man ning itabo ay Oh my God. Chocolate ni buwak tubos kong uyab. Uy! Batok pa ang Uy, ya. ay dan. Ngano man kang naubog? Ang Ipainom ang ko dito sa kong amigo dahil nga gikas gawas. Kato si Tete Pisot ba o si Alimok ko. Mga artista. Oo, atong Kauban nimo ato o ni katong idol kay nako, ila mo kong gipainom og kulating. Ang. Nya asa man ninyo dapita? Ambot lang og asa kay akong uyab naghuwat ro sa plaza. Kaya akong palitan ng tabuwak og tsokolat niya. Ubog mo nung kanabaw na itong paabot na ako. Kawatuan na to dito ka. Ikaw lang ang una kay address abante ni Kulakaw. Una na lang ko nimo banag matumba ka dira oy. Sige oy, adto na ko. Hala. Kinsa mo bihana nagpungko dira? Oh no. Ay, sakto kay nakoy na agian dito. Ug nang uyab ni tungtungsok ba? Unsaon ka pag-aabot atong niya ka? Na nagatras abanti man to. Patay. Duulo na lang ko to bisol, tian na lang ko to na. Bugto kay na ato'y kainom. Asa naman ni akong uyab? Oh, no. Gabii naman lang gilamok naman lang kog maayo ani perting daghan ang lamok wa pa man gyud siya. Gabian di ko ani diri kinuwat ron. Magpaabot ko ato kay chocolate di. Buwak. Uy, ate, ate. Uy day, naam lagi kag gabi ihapon na ra ba? Oh no. Okay, naman namang balay dito. Layo pa ko. Oh, ano na, nakoy pangutana nimo. Ikaw tong uyab ni Tugsok? O ako to. Maghuwat lagi ko niya diri unya gabi naman ron oy. Agoy. Saan ka pag-aabot ato atras sa banti ang gilakaw? Sa atras sa bante nganong atras sa bante man? Nasugatan ako dito sa pagkuan ako pag padung na ko uli ba padung na jud ko dinhi. Una unahan gamay. Kay okay siguro padung na guro to. Kay hubog! Barag-barag! Hubog. Pero nagdag chocolate og buwak. Sus, wa siguro gikaon to niyang tsokolate. Wala man gyud gadag. Buwak. Oh no. Animal gining tawhana pa salig-salig dire. Gilamok na lang ko dire pinaabot niya. Wa gyud siya maabot niya hubog di ay. Oh, hubog! Barag-barag man gani siya nang siya nga ako iyang paunhon. Animal ang tawhana ay. Bunog gyud nila ko ron. Bunog gyud ron. Sige ate oy kay langay ko gabii na biya. Sige lakaw na ko kay maghuwat ko dire padung na ka dire. Oh, O sige. O di ay nagabhian kung pinaabot niya dire kay. Nag-imo pa ni siya barkada di ay. Wa siya siguro ang tsokolate kag buwak aron makapalit siya para nako. O tuara lagi gyud. Ha, nagwandog-wandog hubog lagi gyud. Pagkaway ayo ay kadate ni huh? Times gabi na gilamok ko diri. Dinggihon man gid ka taani. Pagkaway ayo. Ah, Naunsa? kinsa man ka? Wa na kaila. Kinsa ka? Asang buwak og ang tsokolate? Dahil buwak. Asang buwak og ang tsokolate? Oh Imo my God. gibalit. Uy, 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 nasayod ka nga gilamok ko diri, dinggihon ko diri, ha? Magkaliki ko ani tungod sa lamok. Nagano ni episode ko sila mo kay itong idol ako ba? Stress buhak. Mas gisiguro nimo ang imong barkada kaysa nako. Hindi man di ay ka. Ano pa to? Hindi man. Uy, mata di, uy, mata di, uy, mata. Mata. Oh my God. Sa'yo umaw ron. Kitsam ka. Kaila na. Yay! Ang.